Diri na ta sa atong IFM Balitang Negosyo karong adlaw as of Disyembre 27, 2024. Mao kini nga atong Philippine Peso exchange rate. US dollar mo kantidad og 58 pesos og 4 centavos. Euro mo kantidad og 60 pesos og 50 centavos. British pound mo kantidad og 72 pesos og 71 centavos. Indian rupee mo kantidad og 68 centavos. Australian dollar mo kantidad og 36 pesos og 11 centavos. Canadian dollar mo kantidad og 40 pesos og 29 centavos. Singapore dollar mo kantidad og 42 pesos og 71 centavos. Swiss franc mo kantidad og 64 pesos og 58 centavos. Malaysian ringgit mo kantidad og 12 pesos og 29 centavos. Ug ang Japanese yen mo kantidad kini og 37 centavos. Kadtong bahina atod kanato sa BALITANG Herbal Capsule. BALITANG Herbal Capsule may 5 kabaskog ug epektibong herbal ingredients batok sa diabetes ug high blood, arthritis, rheuma, insomnia, heart, liver ug kidney diseases. Ang BALITANG Herbal Capsule aduna kini probiotics para mas madali maabsorb sa atong lawas ang mga sagol niini ug mahatagan sa billions of good bacteria ang atong lawas para magbaskog sa atong immune system. Aduna pud kini glutamate, spirulina, turmeric ug cinnamon bark. Ang BALITANG Herbal Capsule pwede na mapalit online og ma-deliver sa inyong Pinoy-anan pinaagi sa Kalusugan niyan Facebook page og mapalit sa mga butika duol sa inyong mga lugar. Alang sa IFM Balita sa buntag, di kapugan sa pagatod sa mga nagunawag lampas nga mga balita. Tatak Armen, tatak IFM Balita!